What's up mga kukurists? Another day, another luto na sadta sa itong kinakusgang kitchen. And for today's luto, finally ato nang gamiton kaning otogari nga noodle. Otogi ramen di ay. Kani day siya nga klase sa instant ramen is wala siya kanang pang soup or wala siya powder in nga imong ibutang para na soup ang kana siya nga ramen. So kanang noodle ra jud ang naa sa sudlanan. Ideal ni siya nga noodle kung mag-hotpot ka nya kung gusto nimo mag-create sa imong kaugalingon nga soup base. Para sa kini nga luto, ang ato ang soup base is gochujang ug kaning white roux. And then naasad tay salmon for protein, and then tawagan ay radish for veggies and spring onion. Naapod tay i-add diri nga cabbage, and then nag-add pud tag salt para mabalance ang kaparat niya, and then a little bit sugar and then pepper. Grabe lang siya kasayon, so busa buhatan na ninyo and then create your own soup base. Pwede sa guro ni tinola, diba? Mora ni siya, itadakimasu minasan. See you sa next upload. Bye!